Okay, good morning mga katiil. So nalang tayo iskutan mga katiil no. Ngano kani mga katiil no. Reality ni gid tingali ni sa tao o sa reality ni gid tingali ni mga katiil no. Sa buhi pagay ka wala pay mga tao nga muhatag og mga tabang og mga pang-an sa imong kinabuhi, mga pagtagad sa buhi pa ka mga katiil, wala jud muan sa imo no. Pero pag abot na kung mawala na ka aning kalibutan na usa pa manggawas ang mga tabang sa imong pamilya mga katiil. Ngano no, reality ni gid tingali na mga katiil. Muna nga ikaw karon nga nakatan-aw og nakakita ni karon na video, ayaw kaguol kay gigugma ka sa Ginoo sa imong kinabuhi diya nga walay nagmahal sa imong pagtan-aw sa imong kinabuhi nga walay nagamuma og nagtagad sa imong kinabuhi. Ayaw kaguol kay ang Ginoo andam mo sakopo, andam mo magtagad og mo pangga kanimo mga katiil. Dili ta magtutok sa tao mga katiil kay wala nila ang kaluwasan na sa atong buhi na Dios. Bahalag walay matiman samtang buhi pa ta ning kalibutan na mas ang importante nga naatay Ginoo nga nagatiman og nagpangga kanato. Sagdayon na sila inana ang ilang mga mindset basta ang ato ang kinabuhi, ang ato ang mindset diha sa ato ang buhi na Dios mga katiil. So ana ra na mga katiil, bahala na sila basta ang importante ang mahalaga. Sige, God bless, bye bye. Palihog po kong share mga katiil kay wala man po'y mawala kung mag-share ka sa akong video. Salamat kayo kung mag-share magaling ka, dako na kayo nagkatabang sa kuha sa akong kalagayan. O God bless. I hope ang Ginoo magapanalangin kanunay sa makakitaan nga video karon. God bless. Bye bye.